Dadak pa na ang suspect sa pagpusil patay sa usa ka senior citizen sa may Dulho Fatima kagahapon. Ang katarungan sa suspect kung nganong iyang gipatay ang biktima atong sayran pinagi sa report ni Chona Carion. Live update. Chona? Yes, Bob, tungod sa barang ang giingong rason nganong gipusil patay sa suspect ang iyang 60 anyos nga stepmother diha sa sitio Panaghiusa, Bayutan, Barangay Dulho Fatima ning dakbayan sa Sugbo kagahapong adlaw. Yes, Bob, pipila ka oras human sa pagpamusil kang Marlene Cabilion na dakpan ra usab ang suspect nga si Benito Trujino, 35 anyos, samtang nagtago kini sa balay siyang amigo sa sitio Panaghiusa. Ang suspect, Bob, nakuhaan pa ang pagpusil ini sa iyang ina-ina sa CCTV camera sa barangay. Diinyano lang naglakaw nga naka-helmet ug dayong pusil sa biktima, makausa ka higayon ug dayong sibat. Nakihaagom si Cabilion og samad pinusilan sa iyang ulo. Gingong ang suspect, Bob, nanimaus lang sa biktima nga si Marlena Cabilion human iyang gituhan nga ang biktima maoy nagpatay si ang amahan pinaagi sa barang. Ang amahan sa suspect nga dugay nang gikaipon sa biktima namatay kapina sa usa ka buwan ang nakalabay. Giingong lakip sa gibaharan nga barangon siya ug ang iyang pamilya mao nga iya na lang kining gipusil. Apan sa dihang gikuhaan sa iyang habig si Trujino, Bob, mihimaka kini nga siya ang nagpusil patay kang Cabilion. Atong paminahon ang habig sa suspect. Oh, ibarang to na lang wali kung ano nila. Ibaharan sa ka? Ibaran ako pamilya, ang likan na. Basta mabiyak na akong papa. Ito, hotdog ka namin tanan. Wala lagi ko gani. Ako ang nag-isip kanin. Sa ako naman nilo na ikaw may kasalangan. Ginuro, may bawal naman. Yes, Bob, bag-atubang ang suspect og kasong murder. Nagtingkagol na karon siya diri sa Mambaling Police Detention Cell. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.